Walay age limit kung pagkatuon sa mga bag-ong mga skills o talent. Kini ang gipakita sa usa ka 29 anyos nga baker nga mas mipalambo pa sa iyang talento ning quarantine sama sa pagdisenyo sa mga gipang-bake nga pan. Gani usa na sa iyang nihimo ang hulagway ni Kapuso anchor Jessica Soho ug Presidente Rodrigo Duterte. Kini ang report ni Femery Dumabo. Ang mga hulagway nila ni Presidente Rodrigo Duterte, Vice Presidente Leni Robredo, Kapuso Jessica Soho, Senador ug Pambansang Kamao Manny Pacquiao. Pipila lang sila sa bread scoring o bread designing nga nahimuan ni Marlon Lidot, 29 anyos, taga Malabuyok. Isip kabahin sa iyang mga art o disenyo sa gipang-bake nga pan. Ug gani wa usab niya palabya ang paghimo sa logo sa GMA Regional TV Live. Anausab siya yung mga gipanghimo nga pang-international nga mga personalidad o ban sa nagkalalaing disenyo. Makuti man tan-awon, apan mahimo kini ni Marlo gikan sa usa ngadto sa 2 ka oras. Ako sang hunahunahon kung unsay pwede na kong mabutang na art, which is na-concept ang dagway, na-concept ang bread, which is mag-totally fit gid siya sa usa ka bread. Alang sa inyong kasayuran, sa niaging tuig pa lang kini nga nasugda ni Marlo ug mas gipalambo atol ning quarantine. Humanusab niya na diskubrihan kini online. Gawa sa mga manindot nga disenyo diin sa samag maikog na kamukaon niini. Gisiguro ni Marlo nga masustansya ang maong mga pan. Naalang gyud ka anang passion, ma'am. You can make things possible. If it's impossible, mabuhat gyud nimo ang pagtuon nimo di nimo makaya. Nakaagay sa kog mga sayop, mga palpak, mga failures. Mo na inihatag na kog motivation. Giyang ko ni Marlo nga mas nakapadasig kaniya ang mga pagdayeg nga dadawat gikan sa mga international baker aron mas mapalambo pang iyang mga nakatunan sa bread decoration. Naglao mo sab siya nga mamahimong inspirasyon sa isig ka Pinoy nga way edad nga ilhon aron makakaton ug mas mapalambo pa ang talento. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.